Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulabog budulot ngadto sa gitabuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa atong mga subscribers o atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again sa atong pagpadayon sa adlaw-adlaw na to nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Now we have already said that there are benefits that believers receive in salvation. Ani ang mga kaayuhan o mga bintaha nga nadawat sa mga magtotoo atong higayon nga ilang gituuhan sa Ginoong Hesukristo ingon nga personal nga manluluwas. Union with Christ. Sa ato pa, ang magtotoo nahidugtong nahiusan na kang Ginoong Hesukristo hangtod pinagi kini sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanila. Nakadawat sila sa kapatan ka mga butang, irrevocable, dili na ka na mabakwi. Gawas pa sila na matarong na. Giyatagan na sila sa hingpit nga pagkamatarong sa Diyos sama sa gisulob na nila. Niyan ang higayon sa lang pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. Aside from that, they receive eternal life, and that life is forever. Ang ilang ngalan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Nahimo silang anak sa Dios. Nahimo silang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God. Nahimo silang magtotoo, Kristohanon, nga tao pag-usab. Ang iyang appointment with judgment is canceled, and they have been redeemed by the precious blood of Christ. So mao lang nang pipila ka mga benepisyo ingnon ta ang nadawat sa mga magtotoo niadtong higayon nga ilang gigamit ang ilang kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. And you know, nga kaluwasan grasya. Inomdom ka ni Noah, niadtong panahon ni Noe, sabi ni siya Noe, sa English Noah. Sa panahon ni Noe, nga siya nagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sud sa usak ka gatos o kawhaan katuig. Matud ka na sa Genesis 6:3. He preached the gospel for 120 years. Now, atol niya itong panahon ni Noe, ang mga katawan niya itong panahon na negatibo. Ang ilang pagtagan ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Ang arka nga gitukod ni Noe sumala sa instruksyon sa Dios kaniya kadto hulagway kang Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Si Ginoong Hesukristo mao ang pultahan. Sikin sa katong mosulod pinagi nining maong pultahan maluwas. Anak na sa Juan Kapitulo 10 versikulo 9. Now ani ay ingnon ta interesting illustration bahin sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Niadtong Exodus generation, mga katawhan sa Israel, sa ilang pagpadung ngadto sa yuta sa saad gikan sa Ehipto,
kini sila gipumaak og mga bitin. So nagantos sila. Ang nga sakit sila, mga uban, himalatyon. Mao nga si Moises, nga mao ang ilang pangulo, lifted up a serpent. Iyang isa ang usa ka serpente nga hinimo og tumbaga o bronze. Ug si Moises nagkanayon, kung mututok ka mo ni ining maong serpente, mutanaw ka mo, maluwas mo. O kadtong nangasakit, mga ayo. Ana ka na sa Números Kapitulo 21, versikulo 8. So mingon siya, tutuki lang kini, ug kamo maluwas. Una-una aragod na. That was all they needed to do. Tanawon lang. Mututok lang. Now, tinuod nga, libuan kanila, mihimo niyadto, og sila nangaluwas. But there were also thousands of them nga wala. Nga wala sila mutuman niyadto, nga hangyo ni Moises. So, because they thought that it was too simple, mo to ilang una-una, siya, igol lang tang mututok, kunya maluwas ta. Mo to ilang gitawag kini og easy believism. Now, and that is the way some people may think bahin sa mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Ilang una-una nga, pinahagilas pag tuo kang Kristo, dili man na igo lang. They say it's too simple. It cannot be possibly true. That's too easy. Now, sama sa akong giingon, ilang gitawag kini og easy believism. Kaya binimo, wag yo'y ikapanghulipas ang tao. Man has no excuse. Kung siya moingon, wa man ko kaila sa Diyos doon, kay wa may nagtugan ka na ko, mao nga, I should not be sent to the lake of fire. Now, kining tawahan ng naingon ni ini, pabasaha siya sa Roma 1:18-20. Ato aro kung basahon ang versikulo 18. Gipadayag, na binisayan gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagka dili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Versikulo 19. Kay unsay mahimong masayran may tungod sa Dios, wala matago ngadtos mga tao, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Versikulo 20. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila'y ikapangatarungan. Now, ang tinuod ko, heathens, na iba ko makunsibot pa sa heathens, inon lang natos binisaya nga, mga irihes, heathens are heathens, mga pagano, mga dili magtotoo, dili tungod kay they do not know that God exists, they just reject. You see, ang usa ka atheist God, gikan manggod ning pulo nga sa Grigo nga atheos, nga kini sila nag-ingon nga walay Dios. Bakak ka na. That's a lie. Unya ang usa ka agnostic pod, gikan ni sa Grigong pulong agnosis. Kini sila nag-ingon, I don't know there is a God. Nakuusap ka na nga bakak. Actually, there is no such thing as atheists or agnostics. Wala. Diya sa Salmo 19, versikulo 1, kini na kayon, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Now, in fact,
ang labing tinuod, ang pagkaana ay Dios mo'y tinubdan sa tibuok universo o sa tanan nga anaa ni anak. Nagkasabot ka? Og mao nga kita makaingon nga ang tanang tao na sayod nga anaa ay Dios. Ang labing tinuod mao kini, paminaw. Nga kinsa kadtong mo dumili sa pagtuo nga anaa ay Dios ug mosalikway sa mayong balita sa kaluwasan, kini siya naghimo sa Dios nga bakakon. He's making God a liar. Gani, siya nga mosalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, nakasala sa sala nga dili na mapasaylo. No naanas Mateo 12:31 ug 32. Kaya sa may gisulti sa versikulo 31, tungod ni sultihan ko kamo, matud pa ni Mateo, ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila o sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan, napaminaw na ron, apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Versikulo 32, ang nagsultig dautan batok sa anak sa tao, mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo karon o bisan kanusa. Tiyaw mo na. Nautiman ikini, kinsa katong salikway kang Kristo, naghimo lang sa iyang kaugalingon nga iyang kinagrabihang kaaway. He's just making himself his own enemy. Si Ginoong Jesucristo mismo nagsulti nga mas maayo pag na lang untang matao ang usa ka dili magtotoo. Na mao ra ba na iyang gisulti ngadto kang Judas Iscariote, usa siyang disipulo nga nagbudhi kaniya. Now, naibaw ka pag unsay kinagrabihang matang sa pagkamatay? Tubag? Dili ang pagkamatay cancer o grabing disgrasyas daan o kana unsa pa kaning COVID-19, di na mo'y kinagrabihang matang sa pagkamatay. Ang pagkamatay nga kinagrabihan, maong pagkamatay nga dili magtotoo. To die as an unbeliever. Ang bugtong paagi nga mauragyoy paagi sa kaluwasan mao, ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Nanas mga buhat 16:31. Si Ginoong Jesucristo nakanayon sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Why makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ka nako? No, di ba tataw naman ka na pag-ayo nga pag-asulti? Subliyon tas pagingon nga, ang pagtuo lamang kang Kristo lamang mao'y bugtong tukma nga paagi. Kaya iya man sa Dios nga paagi. Dili ni paagi sa tao. So, aron ang tao maluwas, pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Nawala kay kapilian higala. Dawaton mo ba si Kristo nga imong manluwas o imong maghuhukom? Pili. Gamita karon kanang imong kaugalingong kabubuton. Your free will. Di ba ni kining prinsipyo? Siya nga natao sa makaduha. Mamatay lang makausa. Apan siyang natao makausa, mamatay siya sa makaduha. He who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Now, sabi nimo, dunay duha ka matang sa energy. Ang una nini mo ang enerhiya nga mo'y puruhan. Sa in English pagod, potential energy. Nagpasabot kini nga kining matang sa enerhiya, wa pa'y nahimo. May puruhan lang. Ang ikaduha ni ini mao, ang gitawag sa in English o kinetic energy. Nagpasabot kini ang kining matang sa enerhiya na tinuod na the reality of it or it has done something. Now,
kaamgid kining impluha sa mayong balita sa kaluwasan. Mo'y enerhiya nga may puruhan, potential energy. O ang kinabuhing walay katapusan, eternal life, mao'y kaamgid sa enerhiya nga natinuod na. A reality that's kinetic energy. Kasabot ka? Dugang pag yun ini, ang imong pagtuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas mao ang proseso sa pagkatao pag-usap. Being born again. Pangutan-on tagug kahingala. Mangutan ako nimo ha. Yun sa manimo pagkahimong sakop sa imong tawhanong panimalay. How did you become a member of your human family? Tubag, pinagi sa imong pagkahimugso o pagkatao. Sakto? Karon, unsa man pud nimo pagkahimong sakop sa panimalay sa Dios? Tubag, pinagi pod sa imo sa mga pagkahimugso o pagkatao pag-usap. So timani ka na mga butang atong gida kanimo kinibahin sa imong kaluwasan sa tanang tao. Kung buot kang modto sa langit, buot kang maluwas, mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Amahan, salamat nining imong mga pulong inaot nga kini makadugang sa among kaalam gikan sa imong huna-huna. Salamat nining divine viewpoint that we are studying. Inaot ang balang Espiritu Santo mo himo pag yung tataw klaro ni mga butang o himo o niya kining tinuod sa among kinabuhi nga among magamit sa among adlaw espiritual ng pagkinabuhi. Salamat nimo Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.